Ano labing unahing kasayuran sa lakat sa itong panahon karong adlaw. Southwest monsoon, kung hangin nga habagat, nakapikto kini sa northern Luzon. Samtang intertropical convergent zone kon ITCC, nakapikto usab sa southern Mindanao. Ug gumikan ini Batanes, Calayan ug Babuyan Group of Island makasinati gihapon kini nga pag-ulan-ulan. Samtang ang Mindanao makasinati usab kini badag-umon ang kalangitan. Inubanan usab kini sa mahinay ngadto sa kasarangan nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Ang Metro Manila ug ang uban nga dapit sa atong nasod, lakip na niini ang tibuok lalawigan ug mga dakbayn sa Sugbo, makasinati usab kitag tanagsa ngadto nas pagkamay madag-umon ang kalangitan ug aduna usab kitay tanagsa ug daklit nga mga pag-ulan-ulan, panugdog ug kilat. Kasarangan ngadto makusog ang hangin gikan sa bagatang kasadpan, moy magpasulabi nga mohuros sa Luzon ug ang kadagatan nitong mga lugar kasarangan ngadto nas pagkabaluron. Samtang mahinay usab ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa bagatang kasadpan nga rin sa bagatan ang mohuros sa uban nga dapit sa atong nasod ug ang kahimtang usab sa atong kadagatan sa uban nga dapit mahapsay ngadto nas pagkakasarangan. Dinhi na lang ko to ang atong weather update. Gikan diri sa Pag-asa Mactan, alis ka na sa maayong buntag.